Sige, ma'am. Follow up ako nga pangutana, sir. Sige po. Next question. Sa unsay symbol, unsay gikumpara ni Ginoong Hesus sa iyang iglesia? Is it babae or lalaki? Okay. Gitawag siya evading the issue. Nga naman, kay kanang gitawag og 17:7 nga babae na refer na sa usa ka nasod. Pero kanang ang iglesia, syempre bride gud na niya, di ba? Bride man na, pero dili man na moong nasod na gisgutan sa chapter 17. Pero yes. Pero dili man na mo gisgutan sa chapter 17, ma'am. No, wrong, ma'am. Wrong, mali, ma'am. Mali ka, ma'am. Mali, ma'am. Mali na siya, ma'am. Mali. Fallacious na siya, ma'am. Ma'am, kanang imuhang gigamit, ma'am, fallacious na, ma'am. Kay ang word nga babae, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am. Uy, ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Ma'am, paminaw sa ba? Ma'am, ma'am, paminaw sa. Lagi, wala ko supak ana ang iglesia iyahan ang tawag ining asawa. Pero kining sa 17:7 ba nga imo ang gi-assert nga iglesia ni? Wa ka nagkadimao. Wa ay wrong. O nahuna ra na nimo, ma'am. Huna-huna ra na nimo, ma'am. Huna-huna ra na. Ma'am, excuse me, excuse me. Ma'am, ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Di naman ka maminaw. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa, paminaw sa. Ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Paminaw sa ma'am. Out of order ka, ma'am eh. Ma'am, excuse me, ma'am. Out of order ka eh. Nga naman, nidagan ka dito kang Kristo nga iglesia. Dili man amoy gisgutan dinhi nga babae nga gisgutan sa 17:7. Dili. Ikaw ra ang nag-assert nga kanang gitawag og babae din ha sa verse 7 sa Revelation, mao nang iglesia, wrong. Mismo ang verse 1 nagsulti, usa na ka syudad. Refer na sa presenteng syudad nila kaniadto nga nagdala sa kangilaran. Nga naman kay ang Roman Empire kaniadto, ang Roma kaniadto for the first 300 years nagdala sa paganismo. Nagbasa ba ka kasaysayan, madam? Basahon. Nagbasa ba ka kasaysayan? Wa ka nagbasa kasaysayan ba? Ang gingon sa katong sa city of the great king. Ay dili to siya, sir. Kato bitaw, okay, basahon na to, sir, ha. Walay babae nga gibutang didto, sir. Okay, walay babae nga gibutang didto, sir. Asa babae gibutang sa asa? Sa asa man sa? Basahon na to ha. Asa basahon nimo? Nga katong syudad. 17 verse 1, basaha daw, ma'am. Katong imuhang gipot na gayon na nga syudad. 17:1. Oh, basaha daw na, ma'am. Okay, kaniha. Ang 17:1 babae magyud na. Pero naa. Oh, naa na. Ingon ka wala gyud sa babae. Ayaw. So ikaw ra mismo nagbasa na nimo karon nga naa nay babae, ingon ganina wala nay babae din na karon na imong nabasa ay babae mo na. Ang imong paminaw sa kadali, sir. Di na po akong giingon, sir. Paminaw sa ingon, di na napukaw, urog kag uwak, nagtangag na. Babae ra na diha, wala na gibutang diha nga scarlet and purple. Dili ma'am, dili ma'am. Same ay mali ka, ma'am, mali ka, ma'am. Kay same na nga babae nga gisgutan sa verse 7, ma'am, ma'am. Ma'am, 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 mo lagi na akong giingon lagi nimo nga kanang verse 7 mao na ang great city sa verse 1. Ma'am, kanang great city nga gisgutan 17:1 mao na ang sa verse 7. Kagiingon namong iglesia nga dili iglesia. Ma'am, magkamali ka, ma'am. Wrong, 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 wrong. Mali, mali, mali. Mali. City, sir. Naana sa Revelation 18:16. Wala na. Ay, ayaw sa dagan sa 18:16. Diri sa ko 17:1. Yes, sir. 17:1. Kay mauna same. Ay, paminaw sa ma'am, paminaw sa, paminaw sa, paminaw sa ba, paminaw sa ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Di naman ka maminaw noon. Ma'am, paminaw sa ba? Same subject na eh. Kung tan-awon nimo ang tawag ining context sa tawag ining pagpresentation. Wrong, mali ma'am, mali ka ma'am, mali ka. Tan-awon nimo ang konteksto, ma'am, sa verse 1 ug verse 7, same na ka babaeng gisgutan. Wa na gisgut og laing babae. So buti pasabot kanang babaeng gisgutan nila dili na church. Ang pasabutan. Una-una ra ni mga church na. Oh, basaha diha sa 7 Revelation 7:15, sir. Di ba? Ay, mudagan na pud ka ba? Paminaw sa ma'am ha. Mudagan man gani kag Revelation 1. Tanawa ha. Di mao man akong tubag nimo, ma'am. Ma'am. Ma'am, mao man akong tubag nimo, ma'am. Ma'am, ako aman ang tubag nimo. Ma'am, ma'am, ma'am. Ako aman ang tubag nimo, ma'am. Ma'am. Na ako'y katungod nga mudagan og 17:1. Paminaw sa ma'am. Na ako'y katungod, paminaw sa, di man ka maminaw noon. Paminaw sa, paminaw sa, paminaw, paminaw sa, paminaw sa. Paminaw sa. Naa ko'y katungod nga mudagan og 17.1 to counter your argument sa 17.7. Mao man akong point dinha, ma'am. Ang ebidensya nimo ang 17.7. Gi-counter ta ka sa 17. Paminaw sa lagi, paminaw sa ba, paminaw. Paminaw sa, paminaw, paminaw sa. Gi-counter ta ka kanang imong 17.7, gi-counter ta ka sa 17.1. Nga same babayeng gisgutan sa 17.1 dito sa 17.7. Kanang babayeng gisgutan dinha nga gikabayan nga naay 10 ka sungay og 7 ka ulo, mao nang babayeng gisgutan nga dakong syudad sa 17.1. Nya kasi nasulti ng mga simbahan na. Wala may syudad nga naa sa Revelation 17:1, wala syudad. Ay, nalang. Ah, basahon na ko, ma'am. Basahon na ko, ma'am, ha. Kay nagdamgo man siguro ka, ma'am. Okay, ni amam, di amam, ha. Unya usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan miduol kanako og miingon, "Dali ngari og pakit-on ko ikaw unsaon pagsilot sa daotang babayi nga mao ang dakong syudad nga naa nahimutang duol sa mga suba." Unsa naman tawong ka, ma'am, oy? Wala lagi dahay nasod. So praising syudad ka nang gisgutan, unsa man ang syudad sa ilang panahon? Unsa man nag-refer sa nuwan ani? Walay nasod diha. Simbahan? Sir, sa Revelation Syudad gani gisgutan and that city refer na sa city of Rome. Ayo lagi, ma'am, ba? Ma'am, ayo lagi, ma'am, ba? Na mga great scholars nagsulti nga kining gitawag og syudad dinhi refer na sa city of Rome. Ayo, ayo, ma'am, ayo, ma'am. Imo pa jud kong ilaron ba? Ay, ayo ko tawag anong ilara. Ayo kong ilara. Ilaron pa jud ko nimo. Dako kay ko masud ko sa imong bulsa. Ay, hindi ko masud sa imong bulsa. Ako ibasa ha. Okay. Miabot ang usa sa 7 ka mga manulunda nga may 7 ka mga panaksan og nakigsulti kanako nga nagaingon, "Umari ka, ipakita ko kanimo ang pagkahinukman sa silot sa dakong bigaon nga naglingkod sa ibabaw sa daghang mga tubig." Unsa man ang bigaon, sir? It is referring Ay, to no, babayi ma'am, nga naa ma'am, sa mo na gitawag og formal form of translation kanang imong gibasa, formal form of translation na. Mo bitaw ang mga Biblia karon ni gamit og dynamic form of translation. Kanang bigaon din na refer na sa syudad based sa dynamically represented nga translation sa Biblia, particularly sa Maayong Balita Biblia. Oh, niya basahon nako, ma'am, para maklaro ng bigaon din na. Siyempre mga scholars man nag-translate ani. Kinsa man ka to correct them? Kinsa man ka? Okay, niya ha. Unya usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan miduol kanako og miingon, "Dali ngari og pakit-on ko ikaw unsaon pagsilot ang daotang babayi nga mao ang dakong syudad." Nga sa verse 18, same gihapon, ang nakita mong babae mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan. Kung iglesia ning nagmando ba ang Simbang Katolika sa mga hari sa kalibutan? Pag sure oy. Ayaw, ma'am, ayaw, ma'am, ayaw ko ilara eh. So ano na lang, ma'am? Unsa man sugot na ka adto. Mao na tong topic na to kay nag-irgo naman gud ta, nag-present naman gud ka. So unsa man? Final na to? Nga mao na tong tawag ining topic nga ang tawag ining fourth key fourth sa tong nina katong tawag ining fourth kingdom mao na ang Roman Catholic Church. Okay, ang pangutana ni karon, kinsa din ang babae diha nga Di unya na lagi na i-present sa imuhang, ma'am, unya na i-present sa imuhang kuan, ma'am. Ma'am, unya na i-present figurative gani, no? Ang presentation ba figurative. Figurative na, ma'am, cryptic gani, no? Cryptic letter gani na nga nag-refer sa ilang panahon kaniadto ug sa umaabot pang panahon. Mo na point na ko eh. Pero karon kay para mahuman ni kay until 7 naman pud ko god. Ang ano hitabo na karon, sir? Kingdom nga nagbitbit og kingdom. Dili man gud na kingdom nga nagbitbit og kingdom. Dili unya na ng kingdom nagbitbit kingdom. Diri sa ko sa Roman Catholic Church. Kato ingon nimo nga pribahan nimo nga mao nang babaeng bigaon. So pribahan nimo na nga mao nang babaeng bigaon sumala sa Biblia standard nga referensya. Sir, ang ipasabot niya sa Revelation. Ma'am, para mahuman ni ma'am, para mahuman ni. Pamatud-an nimo nga ang Romano Katolikong Iglesia mao nang babaeng bigaon gisgutan sa Biblia. Sir, ang akong gipasabot, sir, balik pa didto ta sa kadtong ang fourth kingdom, sir, nagbitbit og babaeng bigaon. Ayo ko babaeng bigaon, wa ko supak ang fourth kingdom bitbit babaeng bigaon kay nagtuo mi ana nga mao nang nasod Roma kaniadto. Dili man na Roman Catholic Church. Diha ko ni supak. No. Diha ko ni supak kung moingon kag Roman Catholic Church na ay unahuna ra na nimo, madam, madam. Unahuna ra na nimo. Ikaw ka na ikaligo na kay. Kinsa man ang nagdala diri sa kuan, sir? Kinsa man ang nagdala diri sa Pilipinas? Okay. Sige daw. Unsa daw? Nagdala sa Pilipinas diri sa Katolik? Sa Katoliko? Ang Espanya. Oh. Nya. Government. Nya Roman Empire na. Ang Spain man gud siya, sir. Kauban na siya sa Ay, wala. Ayaw, madam, ikaw ang nagbasa. Ang Roman Empire hagsa na pagka 5th century. Hagsa na ang Roman Empire. Ma'am, ikaw may wa nagbasa history, ma'am. Naluoy ko. Ma'am, naluoy ko nimo, ma'am. Paminaw sa ma'am, ha? Paminaw sa ma'am, ha? O siya, 10 kingdoms. Yes, sir, 10 kingdoms. Kasi nag-ingon nimong 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms. O unsa man ang 10 kingdoms sa Roman Empire, be? Unsa man na, be? Unsa man na? Unsa na, be? Ihatag sa ko ang 10 kingdoms sa Roman Empire. Sige daw, be. Taga ko, be. Actually, sir. Ay, isa. Ay, isa lagi. Taga ko standard reference nga ang Roman Empire composed of 10 kingdoms. Sige daw. Oh. Unsa rin ang niuyon makagaina, sir, ang fourth kingdom is the Roman kingdom. Unya ang kanang fourth Ay, dili ba? Kanang giingon nimo, madam. Ayaw ko wala ah. Kanang giingon nimo, madam, karon, kanang giingon nimo, madam, nga ang Roman kingdom composed ang Roman Empire composed of 10 kingdoms. Be tagay ko, be. Abi asa, be, asa. Asa, be? Unsang sitas nga ang Roman Empire 10 horns? Ay, kanang horse, ay ma'am, kanang horse din na, ma'am, unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga naay interpretasyon ang mga apostol kanang horns din ha nga gisgutan refer na sa gitawag og kingdom? Sige daw. Taga ko, be, sige, taga ebidensya. Abi, taga gani ko. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga same na sa pangunahuna ni Propeta Daniel nga kanang horse that refers to the kingdoms and not to the leaders of that empire? 10 kingdoms, sir. 10 divided by kingdoms, sir. Ay, usa divide kingdoms. Ayaw man ba? Dili ba? Ayaw ko tawag anang ana. Ayaw ko. Ilara. Ang horn, according to Propeta Daniel, kanang horn refer na sa mga pangulo anang nasura. Ang pangulo wala day kingdom. Dili pangulo, dili isa ra ka kingdom na. Isa ra ka kingdom na, madam. Kanang napulo ka pangulo refer na sa napulo ka persecutors. Oh yeah, kay kingdom sa one Roman Empire. Ayaw sa ma'am, ayaw, ma'am. Dili maka-implement ang mga colonized countries sa Roman Empire kaniadto ilahang kaugalingong balod ilabi sa capital punishment. Ngano man kay ang maka-execute ng anak. Paminaw sa. Di paminaw sa. Di na mao imong history, ma'am. Ma'am, dili na mo imong history. Story na nimo. Di na mao. Ang Roman Empire kaniadto ang mga nasod nga na-colonized sa Roman Empire kaniadto. Paminaw sa lagi, paminaw. Di paminaw sa paminaw. Mali lagi na, mali, mali, mali na, mali, mali na, mali, mali na, mali, mali na, wrong na, wrong, wrong. Dili na mo'y pangunahon na ni Propeta Daniel. Wrong na, ma'am, wrong na, ma'am, wrong na, ma'am. Ani, ma'am, ha. Para tawag ani mahuwasan ka ni amam. Book of Prophet Daniel. Unsay meaning ng horns? Paminaw sa biblical point of view, ha. Okay, Daniel chapter 7 kung tawag ining wala ko masayop. Oh, niya. Ang kahulugan sa napulo ka sungay. Ah, si Propeta Daniel ha, dili ni ako ha. Ang kahulugan okay. Ang kahulugan sa napulo ka sungay mao kini: gikan ni ining ginghariana, usa ka gingharian. Gikan ni ining ginghariana mutungha ang napulo ka hari. Yes, sir. Gikan ining ginghariana. So isa lang ka buok kingdom, dili daghan. Ang king, mo gani siya, sir. 10 kings with Ma'am, mali, ma'am, mali ka, ma'am. Ay, ma'am, ayaw i-insist ang imong mali, ma'am. Imuhang gilubag ang kasaysayan, ma'am. Kanang giingon na 10 horns din ha nga napulo ka hari according to Prophet Daniel refer na sa napulo ka emperador nga ni persecute sa mga Kristiyano for the first 300 years. Mao na, madam. Ayaw paghimog imuhang story.